Kaya kamusta? Welcome sa tuga pagpanaguban ta karon diri sa tuga programa nga atong gihatagan og pagtagad karon ang programa diri lang sa Diko Kasal TV. Alamay nga pagpagisi kaya sa tumatag sulod pagasuki nato nga mga tig paminawan. Ako nang hinaot nga nagkamos kapiskay og maayo nga panglawas bisan pa man sa atong mga kalisdanan, mga kurapsyon nga nahitabo sa atong palibot mga higala. Problema magid ni ini mga kaigsunan, kining korupsyon mga higala karon na gid klaro, may higala ang grabe nga korupsyon kay kaniadto mga higala adung ganang nato nga adunay 20% agad to sa mga opisyal sa gobyerno, pero actually mga higala kitang tanan mga botante mga higala diri na sa atong nasod nalambigit yapon sa kining korupsyon nga naman kanang magpapalit ka sa imong prinsipyo, ang imong buto paliton hinuon dili man tanan ang mga botante nagpapalit, pero mas mayorya gid ang mga katawhan ang kining napalit ang ilang buto o nya katurabang napalit ang buto may gala mura batoy grabe pud ka isog kayo mura bagig tinuod ba, pero muna gingon mga gala muna gingon siguro gumikan sa atong kalisdanan kalisod nga atong nasinatian karon mo nang musang ko nang inaana mga gala kung adunay mga politiko nga manghatag og kwarta mopalit og buto, i-grab lang dayon ang oportunidad may gala sa atong nga mga kaigsunan nga mga kabos gumikan kay mo lagi na sagad ang ilang giingon may gala kung di po nato kawaton kung dili po nato kining dawaton ang grasya mura mangyapon ang atong nga mga opisyal sa gobyerno mangawat mangyapon kung sa panahon nga mulingkod mga higala. So natinuod yun, maog yun ni mga higala, maog yun ni ang nahitabo karon sa atong palibot, ilabi na kining problema karon grabe ning korupsyon mga higala, mao ni pinakakorap nga administrasyon diri na sa atong nasod mga kaigsunan. Kaya naatay mga nadunggan mga higala ang mga korap ang uban mga kaigsunan budawat og tag 20% kini mga higala gawas nga ilang nakadawat pa og porsyento mga higala 30% gighost pagid ang project mo ni dubli may higala nga kawat kung diin ang pagmugna sa ghost project mga higala nagsugod kini niadto nga tuig 2022 pag-ingkod yun ni President Bongbong Marcos mga higala. Iyang proyekto mga higala mo tong iyang gipanginambong makaigsunan nga sa iyang State of the Nation address nga sa iyang paglingkod adunay kining 5,500 nga mga flood control project. Ang problema mga higala kay daghan man nga mga flood control project ang namuntar, pero nangagusbat mga higala nangadugmok panahon sa kining pagbaha. Mura ni ang ghost project mga ingon man mura ni ang flood control project may higala nga nangalimas ba nangaanod sa baha mga kaigsunan nangaguba o nya pagtan-aw dito mga higala walay kabilya ang sulod mga kaigsunan puro yuta mo nang dali ra kaayo gamera ang semento, dali ra kaayo mga kaigsunan, dali ra kaayo nangaguba mga higala wala pay tuig. Muni problema karon problema karon may gala mo nang sirenka adunay sa flood control lang sa flood control project mga gala sa gobyerno ni BBM mokabat na sa 1.1 trilyon unya ang katunga niya anak may gala ghost project pagkangilngig kayo ang katunga ghost project 590 billion katunga may gala sa 1.1 na trilyon mga higala muna kini muna nga wala gid makaagwanta ang makatawan daghan kaayo dito na sa It's a Shrine may gala pipila ka mga party mga kaigsunan kay faction man adunay faction mga kaigsunan kay kini may gala gideklara ni siya ang kining September 21
nga kining rally yani gipanawagan ni kanhi Presidente Rodrigo Roa Duterte Maygala kung aduna mo kining kasuko ngadto na sa gobyerno, sa mga sundalo, mga trabante sa gobyerno, inyong ipasibaw mga kaigsunan, aduna mo kagawasan sa pagpasibaw may gala sa inyong mga sentimento, mga yango mga gala September 21. So muni ang nitabo karong adlaw mga kaigsunan kung gadiin. Grabe, daghan na bibo kayo ang mga pipila ka mga area dito na sa may Metro Manila, mga kaigsunan, ilaban dito na sa may Luzon, gumika na ining nationwide rally mga gala, nationwide protest kung diin gikalampag may kaigsunan, masubanon ang mga Raliyesta regarding na niining nahitabo karon sa administrasyon ni President Bongbong Marcos, mga higala gumika ni ining mga nalambigit nga mga congressman, nalambigit nga kining tag-as nga mga opisyal, munay gingon mga higala, munay gingon nga kinibitawng kining administrasyon ni President Bongbong Marcos, mga higala mo ni ang pinaka-corrupt ang administrasyon sa history mga higala diri na sa atong nasod. Nga naman saran ka nga 590 billion gighost lang na mga kaigsunan, ghost project muna gingon nga completed sa DPWH, pero pagtanaw dito sa area mga gala pagtanaw sa area walay project mga gala mismo ni mismo ni butyag mga kaigsunan, tinuod yun na kaya mismo gibisita may gala ni Ferdinand Bongbong Marcos ang maong proyekto. Muna gingon mga kaigsunan, siya gid mismo siya ang kinibitong ni survey mga kaigsunan sa maong mga proyekto. Report may gala sa DPWH siya completed na, nagamit na, pero pag adto sa area may gala wala gyud mopod na mga kaigsunan, mopod na ang kining gitawag nga lapses ba ni President Bongbong Marcos. Ibutang talang may gala wala say kasayuran nini, pero mo lagi na mga kaigsunan, isip pa ikaw may presidente, command responsibility na nimo. Wala mo na gingon mga kaigsunan, usa na ka binuang sa imong nga mga gipangbutang diha sa DPWH, mga opisyal sa gobyerno, mga congressman. Syaro na ba may gala imong amigo ang congressman, wagid makaingon nga wagid nakabadlo nga uy nganong wala man na ang kining project, nganong wala man na namugna kining maong nga project sa akong distrito nga report sa DPWH completed na, di ba? So imposible kayo. So mo lagi na makaigsunan, muna gingon nga dako gyud og kining posibilidad may gala nga ang mga congressman sa nagkadaiyang distrito mga gala, ilabi na katong mga congressman nga anaa sa duol sa luwag mga kaigsunan ni Speaker Romualdez, binuang kini mga kaigsunan. Murabag mismo ang mga galamay may gala, mga congressman ni President Bongbong Marcos, ilabi na ang gibutang niya may gala nga sekretary sa DPWH, mao mismo ang kinibitaw nga nagbinuang ngadto kaniya. So dapat lang makaigsunan kung seryoso ang atong presidente diri na sa atong nasud mga kaigsunan, seryoso nini nga problema kay bilyon-bilyon ni bilyon-bilyon ni kalampag ma itong ubang nga mga Raliyesta mga higala, mga congressman, mga senador, kay lagi ang Intel Fund ni BP Sara gimoldas daw, bisan ang Commission na Audit mga higala, bisan ang Commission na Audit wala mag-ingon may gala nga adunay anomalya sa maong budget nga 125 million rato, kini na ba mga higala 590 billion pesos mga kaigsunan nga flood control project, gihimong gighost mga kaigsunan. Unya na amang gali may gala nga nahumana, pero wala lang moabot og usa ka tuig mga kaigsunan, nagabanlas mga higala, nagaguba mga kaigsunan. Mao ni problema karon. Unya
baka katawa kay mga higala, bisan pa man nga ang mga katawhan makaigsoon diri na sa atong nasod, gusto nila maseran may gala kining flood control project, may gala nga kining nga ghost project. Matinga ka mga kaigsunan, dapat unta nga ang ilang pangitaan mga gala, ang ilang kinibitawng pukaon mao ang administrasyon karon niya BBM mga kaigsunan, gumikan kay mauman command dispensability man kadtong mga tao may gala, mga congressman, speaker may gala, mga gisakupan sa DPWH, dapat unta may gala maoy ilang unod sa ilang rally, ilang kining banatan tamas ginawa. Pero kining makatawa ta ba gumikan kaya ang issue may gala, pinakadako nga issue about sa flood control project. Pero ang uban mga kaisunan nga mga Raliyesta, ilabi na kato nga mga leftist mga kaisunan nga gibuhi ni Martin Romualdez, gasinggit mo dito gihimong hero mga gala, sige Presidente Bongbong Marcos, unya ang ilang gibirahan mga kaisunan sige Vice Presidente Sara Duterte, nga murisay na daw kay grabe daw ka kurakot. Murabag matingala ta may kala si Laila de Lima, Laila de Lima mga kaigsunan ga promote, ga kinibitong gitawag mga kaigsunan nga gadayo sa iyang rally kadari na may gala, sa iyang diskurso gadayo nga tuna kang BBM mga kaigsunan, gadayo unya gibanatan niya gibanatan si Sara. So layo kayo ang may tabon ta mga kaigsunan, ang moral focus sa kining flood control project, pero ang nitabo mga kaigsunan ang mga opisyal sa Kongreso, Presidente Bongbong Marcos gidayo gihimo hinong hero mga higala, unya ang gibanatan ni Laila de Lima kato mga leftist mga higala, siya Sara Duterte. So layo ra kay tinuod mga kaigsunan, peran ka 590 billion wa pay labot tong mga flood control project may gala nga mga substandard, way mga kabilyan nga guba mga gala, billion versus 125 million issue nila mga kaigsunan katulad kang Sara Duterte. So layo kayo muna gingon mga kaigsunan nga ang tinuod nga kawat mga gala naa sa Malacañang ug sa Kongreso, pero ang ilang gibanatan makaigsunan ang Davao City, ilabi na ang Vice Presidente Sara Duterte mga kaigsunan. So malibog ta mga kaigsunan kung unsay ilang kining baruganan ba, unsa ba ka murabag ang ilang gihimo makaigsunan pagtabon ba ngadto na sa mga opisyal sa gobyerno nga tinuod nga maoy mi kuha may gala mi waldas sa kwarta makaigsunan sa mga katawhan na diri na sa atong nasod. So karon mga kaigsunan, nagpadayon ang maong nga mga kalihukan gani na ang mga aduna po yung mga artista mga higala kaya ang natabo karon mga kaigsunan ga paksyon tanang mga realista tanang mga grupo nagatipon-tipon mga kaigsunan, nagtipon-tipon dito sa kauluhang Manila mga kaigsunan nya napod diri sa Mindanao naapod. So mura gina mga kaigsunan adunay gasinggit ang kabayan sa flood control project, unya kadto pong mga leftist mga kaigsunan nga gibuhi ni Martin Romualdez mao po to'y gasinggit mga kaigsunan nga Sara resign. Mo na nabali na noon mga kaigsunan, malagingon nga adunay kining flood control project may gala, klaro gid ni nga kurapsyon mga kaigsunan. Pero katunggang Sara Duterte may gala, tumo-tumo to ngano man ang commission audit mga kaigsunan wala lagi mag-ingon, wala mag-ingon may gala nga adunay korupsyon nga nitabo sa flood kining sa intelligence fund mga kaigsunan ni Sara Duterte. Pero kining flood control project may gala
korupsyon gid ni. Di ni haka-haka mga kaigsunan. Kaya katong gitawag may galang nga intelligence fund, haka-haka man to. Haka-haka katong giingon nila mga kaigsunan nga katong JP ba to o sa to piatos, haka-haka ra to mga higala. Haka-haka ra to mga kaigsunan, kaya normal gyud na mga higala sa intelligence fund. Di gid na nimo ibutyag, dili gid pwede ibutyag mga higala katong mga intelligence operation mga kaigsunan. Lisod bang kayo? Kung imong ibutyag mga kaigsunan, so ang ruling mga higala, ang kining gitawag nga kining intelligence fund mga kaigsunan, mawalang sa isa yung mga higala. Kaya pumitaw gibugna na siya. Confidential fund. Confidential fund gani. Confidential gali. Gamiton sa kining confidential intelligence fund. Pag kining pagpaniktik mga kaigsunan. Unya kung imong ingan na nimo rito, so maklaro hinuon may higala kung kining mga tawhan na mga kaigsunan mo'y naglihok, mo'y naniktik mga kaigsunan, mo'y naniid sa mga sindikato may gala, sa mga New People's Army. O niya kung ibutyag to niyong pangalan mga kaigsunan, initan to sila. So, dili maayo mga higala. Mo nang gitawag na siya confidential fund, kay confidential gid na. Ultimo mayor may gala, matag mayor adunay confidential fund, gobernador na ay confidential fund, congressman na ay confidential fund mga kaigsunan, presidente may gala 4.5 billion. Sulod sa tulo ka tuig 4.5 billion ang confidential fund mga higala sa atong presidente dito na sa atong nasod. Samtang kang Sara Duterte mga higala 125 million. So kung imbestigahan si Sara may gala, mas importante nga imbestigahan imbestigahan pod sige Bongbong Marcos. Ngano man kung dili mo imbestigahan makaigsoon, wa ka kasayod nga ang iyang confidential fund, iyang giwaldas taman sa ginhawa may gala. Giwaldas sa atong presidente. Moryo-moryo manggali ni, nagtuad baliskad na manggali ning mga programa may gala sa flood control project. How much more katong CIF mga kaigsunan, intelligence fund, confidential fund nga dali ra gamiton, di ba? So ingon na mga kaigsunan, kini pa bang flood control project nga klaro kay may gala nga dakong proyekto mga kaigsunan niya completed kunuhay, pero pag abot sa lugar may gala walay flood control, gighost mga kaigsunan. So ingon ana mga gana, importante kung imbestigahan mga kaigsunan ang atong vice presidente, ilatag mga kaigsunan, ipalatag bod, ipakita pod sa atong presidente diri na sa atong nasod, ipakita ni BBM mga kaigsunan ang iyang CIF, di ba? Muna yung pinaka-importante kayo, aron nga dili magduda ang makatawan katong nga mga mayor, imbestigan, congressman, ombudsman, di ba? Speaker of the House, tanang congressman, gobernador tanan, mayor, gumikan kaya naana sila yung mga confidential fund mga kaigsunan. Dili kay espesyalon na may gala ang atong vice presidente, special mention mga kaigsunan, imbestigahan, mura bag pamulitika mga higala, pagtanaw dito nga muna tanggal ang atong vice presidente, muna mga higala nga sayo na kay sila nga magpabilin sa ilang katungdanan. Daghang salamat sa itong makaigsunan mga supli na itong mga tiga paminaman nining orasa karon nining adlaw. O ginaot unta mga kaigsunan nga mahuman ning adlaw mga higala, manguli ang atong mga kaigsunan sa ilang tagsa-tagsa ka mga lugar nga walay mga kining kapakyasan, walay mga daotang nga mga panghitabo sa atong mga kaigsunan nga miapil sa kining rally megala. Kay mo na ya pinaka-importante. Kaya salamat
nga na kaninyo nga tanan. Bye-bye.